Sumadjong adlaw ninyong tanan guys. Ako na po ni Jean Versan family. Karon manglakaw mi ni mama kay matumi dito sa Kanampikas baryo. Kinay igagaw si papa nga gikuha na sa Ginoo. Amo kuno nga liliun. Mama ready na si mama. Pagmas kinakitan kuno kas video dias kuan nga wa kagamas. Natawa ko ito. Nakita di ka. Go. Nakita ko. Di jadi kalimod kinay video kada adlaw. Kitan man wa man maedit. Ja, manglakaw sa mi guys, matumi sa kananay balod. Nga mga tuan na ikon si papa igagaw nga ikuha na sa Ginoo kay giatake kuno. Ato nato. Mo may balita pud. Mo gani madto tarong makabalita ta gunsa. Siyempre makibalita man gadto ikaw gani maritis magani kang dako nga lalaki ka. Kita mang tanan maritis pero ibutang natis lugar na nga to ang pagkamaritis. Asa dai lang bay? Magani dai. Ay sa kana ug madya sama. Tuyok sa pa. Nanami dari guys. Dana. Ayaw kita. Dana sini. Ako na ba? Dahil kung pangon kay kita ko dahil. Muna mo ginabuhi. Muna itong dawatong. Ay, muna diyo. Saan nila taklo? Kuan na nakita. Aniwa ko yung pagbanta. Nakuha nito yung ulcer dahil? Ayun. Nabaga. Habang pag yung patambalan, naging nadala. Hospital din eh, wala. Hospital, turo kami kaadlaw sa community. Pila jang edad nay? 78. Dito ni sa hospital din ako. Oo, dito naman. Ligi kami sa Alcantara. Yung kuha ng doktor ay padala gi syudad, gawin natin sila dugo. Nagya pong gidala. Kaya padala mo pa rin ang mga sako. Gidala naman. Larga rin yung pagka-gabi, hapon. Pagkapot dito, doon na may doktor yung asus na yun. Hospital din siya nakuha niya. Kuhan. Laboratory. Nalas 12 siguro to. Nihatod kami dito sa room. Dito sa third floor pa kalayo. May private man di kuhan sudlan. Ano siyang sakit na hatake? Wala, taki ka ng ulcer. Kana hubag, baga, Complicated. Complicated na siya. pag larga na mo diri, may diri na sa balay mamatay kay itabang naman na mo siya. Oo. Kay mura maglisod na ko ginawa. Ako uli ka og ito ninyo, di mo decider na ipadala sa ospital. Kaya lang gito, urabag natong yung musuka, then musuka sa, then hikalibang yun. Sa kapso din. Basta gani heart lagi day. Complicated na to yan day. Naman. Oo, wala. Lihok sa usa. Magalaw na tanan. Basta kay Muna ingon ni doktor nga basta mo kuan na react na kuno ang heart. So mo bigay gyud ko. bigyan yung masin sa Tinuod diri. Dakong damage 100 plus. Sa hospital. Basta masulod. Ito gani amo tulo ra kadlaw oh. Nagkuan ganito bill ko 85. Oo ka na, gani 100 plus eh. 100 plus ihan lahi na kita una kay. Wala to na ba karon kasi nang mahal. Pero giprehan ka ng ulcer. Ulcer di Oh, daan na ginang gipiran ulcer ka ng uraran na kuan na lang kay ulcer go day.
kung imong mga laos persinan. Daan na nga, may sakit po doon sa heart na siguro. Kaya tigulan na. Pila edad ng tatay? 78. Ganyan niya mo ko sa punta. Medyo nata ang kinabuhi. Dugay Nayangganan. ko kaber sa una. Oy, sus, ambot lang. Ang pagbangay karon mo rago, di pa gayon ako madawat. Ami gani ni kayo ko ang katosisos na kuano to siya kumatos ng kito siya. Niabot pagtulog adlaw. Napauli pag ginako sa balay mo ba? Kay pag-abot ani nila, pag-abot Pag-atake nila. niya, kung wala pa maputlig ugat dire, dito makumatos. Siyempre, nangusog man, naputlag ugat. Basta aksid ko mo sulat. Hindi suot ka ng ugat dito. Ang iyang ugat dire, kay dagko na kaya nga itong ugat dagan kaya rin, nanagko dire tanan. Bernes gud ko ni adto sa Perpetual Bernes. Sabado na sila nangabot. So pagka Sabado, wa pa to siya nakuan niya. Pag kuan ako gipranta man akong doktor na unsa man dok. May puruhan pa ba ni og akong ICU ako pa gignan. Og ako ning ICU dok. May puruhan pa bang mabuhi? Akong gignan. Sawa na ko noy kuan basta lang ko no ICU. Kunya ang bayad sa ICU double pagod. Akong gignan. O damo ni ani dok. Pauwi lang ko sa amo. Ako nang nindanon akong bana. Kung gignan. Kaya para wa mi dakong gasto. May gasto na gali ni karon. Ang gignan. Kada liw gasto. Muto, paanan na ko ang doktor, kaya naman to siya doktor dito nga duha. Di paanan ako, gipangka din ako. Sa man yun na, minanala kong ba na dok. Ang sa man ang ngayay blood ko, ang yan yun ko. Pagka man agto, akong gisabot ang doktor, di pa ulit, may akong gidag. Bidala naman diya. Buhay pa man to pagkabot sa balay. Buhay pa, diha pa to. Anong gabi buhay. So pagkalauna, yan. Bigay na siya. Hindi ako dito namatay pero malagi akong ingon nga. Saan, bisag unsaon ako buang. Ingon ako nga sus. Safe nang imong tiyan. Wala nagparmasi. Natanan. Oh, kay kada buwan 4,000 ang tambal. Oh, kada buwan, kada adlaw. Pumagyapon na buhi. Mulagi, hospital na lang nga. Hospital na lang aron makatuman sa to. Wala gina ko ingon. Bisag sana tong sige tambal mo ra gyapon pagsigak awan patay na. Ay, maginahinay sa mi kay adlahos mi sa lungsod. Mangis na ko sa to. Ay, nagbesos Ginoo. Ay, masakit. Ay, masakit balibal. Tas ni sa pusog. Kinaginoo mo kalit lang. Kuto mabulag masiri. Kaya may tempo masakit ba? May ka magkikag pogi pa magkamon sa kawa ko di naman. Magkurog naman ko. Sa kato ikapin bakla mula ka magyud ko kadyo. Di magyud ko pa. Biyaan mo. O biyaan ko di ako may pabilin sa katulog eh ko magbaktas. Kala mi masa no sala. Kanang masig baklay mo sa mutog takon hiunon kag isuy da. Dili taw baklay sa ko. Sige, apit na kuan mo. Sige. Pang dun na ka nang naikuan. Kay mo hapit miss ka nang naay lungsod. Kay makuha mi ka nang naay grasya na nagpada ni mama isahang apo. Amo ang kwaon sa ka nang naay Palawan. Ako sa pagkita ng anak ko muntik na patakaw. Bene mo sabi. Sige, salamat tayo. Mag-form. Tumitira ba yung form eh? Dari ra may wat ko ring adto. Sama na may kuha dari sa Palawan. Mapit mi kuan merkado. Guys, merkado mamalit mi gamuang sa danon pang ugma. Para di na magbalik-balik ganing kuan ba. Merkado palit mi dawan. Sa kilong manok o isa ka kilong karne. Saan na ba? Kanarang nipis ng tambo. Kani biyo kay nipis ra tamo biyo. Kana o. Sa kilo ko kaya kay nipis ra. Oh. Pahiwa na. Oy, pahiwadaan. Pang nilaga. Na guys, nakapalit na miga mo ang sedan guys para ugma. Isa ka kilong manok, isa ka kilong baboy. Kamang adobon o kamang sabon. Okay, Chinese pizza ya. Pero sa katupto bro. Insik pizza, insik. Wala na ang mga putol dito nga, pambiyaan. Ito, sige ah. Naman unsa pa?
patatas. Wala siya. Mahal ka ang patatas. Mahal ang patatas. Ano lang yan? Kapiligtan long to nga, kaya ngat salon. Oh, kana. Di pila kilo na tiyo? Kanina ni bang green ba? Green. Huwag sa kilo ba? Kana ko kay umot. Juta dyan. Wala man, niwang. Ha? Niwang, may tambok. Niwang. Na-crisis si Jama mo, iniwang. Ingon, mas na nga tambok-tambok lang. Kita, naging tambok ko no. Klaro. Ilang kiloan yung saging guys? Ha? Ilang kiloan yung saging? 80 man na. Kaya nagka ng green, 45. Nakita na ito saging nga pinaypay, mamalit na. Saan nga turon? Saging na turon. Pinaypay o karing. Kamuti nyo niya po kayo. Apilis sa kamuti. Saging din. Saging sad. Kanarang kani ba? Kana, pinaypay. Kanang kuha na ya, kanang hinog na. Kanang hinog kaya ba? Kanang humok na ba? Kanang humok na. Kani? O, kana. Anong gipili humok kung makadot ka? Nanamis bye guys. Nanay Uwan. Gamuro ko nung iwan. Kanay Uwan ma. Dili siya mo bitbit. Sakitan na din siyang tuhod. Sa kanaog. Dara na mga kamera magbitbit. Lala. Bita na yung saging. Sakitan na din siyang tuhod. Pandong ni mong tawil kanay taligsik. Yung saging, kasi mo dala na. Wala. Hello, ya mama oy. Kita na mas tuhod. Kamusta ka diha? Uy, sakit ang tuhod. Gana miss bye guys. Nakauli na mi guys, maniog to mi. Gani ang buntag rin na ako pinalit ni nga mo ang sudan guys. Pamahurot. Munggos o kanang kuwan. Utan. O kanang dinukuan. Unsa ka rin kuwan, bula-bula, sudan ni pangit o ni Mingkoy. Kusyal ah. Kusyal mo pangit ah. Choras? Napangrit sa ng kuwan pa. Sudan. Manok, buwang baboy. Pati ng kitsay, sa mga gulay. Gamay rin ang kanon, be. Ang kanon kong kamuti. Laghan ani day. Maganda. Mga unta guys. Hindi na ginawadag man sa kinabuhi, no? Kasi meron ako kadawat na ko pero iwan ako. Hindi mo dawat, kasakit ra mo. Ano lang isa man. Ganyan talaga ang buhay. Mamita yung gulong ng palat. Sabi mo mag-isin ng ipaladyo. Ay, Ano na? Dari, dyan akong ipaladyo. Karog di ko ni mo pa kanon. makakalubig. Nagapila na kong bira, then itod po niya, ang birahon. Itod na po niya. Mabaka ninyo eh. Hindi ka kita kumambot. Ikaw, tawa pa. Ipadoon na rin na, ipaladyo na po niya. Ito hindi niya mo ipakaon. Garaguan guys, kamuti guys. Ganda guys. Ano ba yung ticket at pugiwa mo? 20 na sa kakuan pero hindi na lugi kay dagko man. Ito siya may sig. Luto. Ano pag kamuti ay tubhan. Pero galian ka dali ma. Parang ganyan, gusto-gusto na tayo. Ako ang inyong mula-mulon na. Ito no?
Ikaw kamuti mo rin karon ba? Kamuti sa nila kamuti ka. Kami dahil sa una. Kamuti na may mga kanan sa amang ipamahaw. Kamuti. Ayun, so, May hindi magtingog yung tempo. Masama naman ka ba sa anad ka? Pwede di ka anad. Kamuti ka, wala ka na anad. Hindi ko magsigla na kaya siya magsigit ka buo. Wala, mag-away mong hina sa una kay magpabirap yung kuwan. Basta mukha ko ginanakahampian kaya masigdagad lagoy. Day. Ay kagabi, may oras na nay. Maglugaw ra naman ta ariston, pila ra bay pangsikad sa habaw. Pila ra kuno pangsikad sa habaw. Hindi mo kasi tatay nanas ha. Mukha Tatay pero ko mananad si tatay lagot mo. mukha pero di lagi para na ko mukha ko pero di magkuan, di magdugay sa kung sa mura kuan. Labog ka ng kuan yung tiyan. Sige. Mong kamanad, pero kami nanad mo niya mo ang dakan. Basta maanad ko ngayon, manisa mo ka. Kamuti.